Naundang ang biyahe sa usa ka pasaherong bus human kini misilaob sa National Highway sa barangay Tuburan, Mawab Davao de Oro pasado alas 5 sa hapon adlaw Lunes, June 29. Paspas kining girespondihan sa kabomberohan hinungdan nga gideklara kining fire out sud lamang sa Kapin 20 ka minutos. Sa interview sa DXDC Davao kang Police Corporal Norwin Pama, traffic investigator sa Mawab Police, miabot sa 62 ang sakay dinhi. Lakip ang konduktor o driver. Ikumpirma sab sa opisyal nga walay nasamdan atol sa maong insidente. Sa pagpanubay, wala matod pa siya ay nakita nga fire extinguisher sa maong bus. Butang nga gipahinomdom niya kini sa tanang mga kampanya sa bus. Ani karon ang tingog ni Police Corporal Norwin Pama. Check yun pag-ayo ang bus bago mo larga, tapos sa mga kanalagi katong sa kuwan dapat standard niya fire extinguisher ang i-install para naay mga inana nga nanang insidente sunog, so maalalayan dahil ng fire extinguisher mapalong siya, ma-prevent po nga dagko nga mga damage. Hinoon sumala sa BFP Mawab, nagpadayon ang ilahang investigasyon aron masuta unsa gyud ang hinungdan sa maong sunog.